Baga po sa atong sutaon karon na labing gawahing nga sitwasyon sa barangay Kaputaw din mi ulbo ang sunog kaganiyang nga udto. Live gikan sa mong lugar uban ni Luan Mirundina. May Baba niya kita karon mahimutang sa gym sa Purok 8 diin kasamtangang gipahimutang ang pipila sa mga biktima sa sunog. Ang uban atong nasayra nagpabilin ra gihapon didto sa may Purok 3, Upper Purok 3 sa haduol sa dapit nga nasunugan. Ato usang nasayran nga naa pa didto mga sakop sa Bureau of Fire nga padayon pang nagpahigayon og overhauling human mabantayi nga may gamay pang pagsiga. So ilang gisiguro karon didto nga dili na kini subli pa nga makasilaob. Samtang atong nasayran gikan kang Kapitan Jessica Kadungog nga sa ilang gihimong pakisusi karong hapon nasayran nila nga ang dapit nga nasunugan iya sa UP ug walay kabahin sa luna niini nga nasulod sa 93-1. Hinungdan nga ang mga barangay officials makig-coordinate karon sa kadagkuan sa UP pinaagi sa abag sa DWOP Division for the Welfare of the Urban Poor aron usab hangyon ang UP nga subling makabalik ang mga biktima sa sunog sa dapit nga gibarugan sa ilahang mga panimay kaniadto. And tungod niini Bob, mohangyo usab sila no nga matabangan usab sila sa ilahang mga panginahanglan ilabi na kay nahurot na gayod ang ilahang calamity fund subay sa netubong sunog niadtong Agosto. So niadtong naay mga NGOs no nga buot mutabang sa mga biktima sa sunog. Labing gikinahanglan kaayo ron nila mao ang pagkaon, especially karong gabi hinuon may itunol man no ang DSWD nga pagkaon alang kanila apan sa magdaga na ang mga adlaw sa ilahang padayon no nga pagstay dinhi sa temporary nila nga evacuation site nang nginahanglan kaayo usab og gatas sila binakay daghan-daghan usab diri ang mga bata pa ug ang mga tinun-an sad wala gyud intay na hipos nga mga sinina. Ug so far Bob mao na ang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa barangay Kaputaw. Bob, thank you so much Luan Mirundina sa imong live report.